guys, good morning. Ano na tayo mga guys na maunta og palangre. Panag ko ang gigamit nila guys. Kaya wala may maayo sa pukotron, di kanina lang po ilahang ilawod. Ano masin jud si Bert guys og makaisda. So ang managat ani ron guys si Junior og si Bert ra ato makita. Pila ra may sugilanon guys. Ato makita guys ang managbuay ubay-ubay pud ni sila. Mangandoy po ni sila isda guys kay kapistahan man. O lagi daghan pa ang manabuay kay sa isda. Duha lagi na sila nang. Kinsa? Dili lahi nagporma sa mong pambot dako. Doon na, biboy chama na rin. Na banha lagi magabi eh. Magabi siguro wa. Banha. Laban. Banha. Pagkatid ko, katana ako night ito. Pariha ta. Sukad ko pagsugod o pag inaugural anang merkado ko ana. Sari kay kuan kanang mingaw siguro kay naamay. Mamingaw ni mo ng katagog-tog. Dili ba mingaw siguro jabong kay naamay sibugan kadungan man. Ang mabahin ting tao no. Ayun magtao, labay vitamin misek. Ako magkaon mo at magstrudom siguro. Manguli na. Mangula pabiin. Mura malingaw na mapudili ka mo nagna. Akoy. Sukad lagi na nag inaugural ana. Wadyo ko kalaag ana. Pizza kay bito kay bag ante na dairon sus Ginoo di man gud may magpiesta. Sa Alvin, no? Alvin dali ni. Magko pa na ka Alvin. Dili pagagmay. Masigda dyan kikampo siguro, no? Buti kina na ini na. Ang naay tunyo ma di ka kaambit ana. Modritso na ni tunyo. Ato kaambit ti tunyo. Lagi. Na mao. Naaday isda ni Junior guys. Wa masirog man nagbuay, hindi aday mapaambit nila. Kaya pa nang duha ka baji Nagbo ko na siya kay para ko sa piyesta. Dati po ni atong nila dinilo kapusto man po ni. Mao. Sa una di ra ba nilapok? Bitaw. Basta gi ka magbaha. Kanang gamay na may ako na Tagnaong ni Bert ko. Mano mo lang Berto. Naguba. Murag lobot. Sudah rin. Pila ka buok doy? Ha? Tagamay na okay be. Be, tagamay ka na hukal pintal. Ago. Ago. Pila ka buok? Anay ka Alvin, no?
Nasluwang tayo, Mer. Magko, Mer? Pila ka buok, Mer? Pila ka buok rin na, Doy? Tagsa sila minmin, anak. Makuman ako na ba? Bahala, good kay pagpili. Itimbang ka. Itimbang. Wa may gigampaw dyan. Kasi, wag ini kapala gabi ito karon pa. Na siguro ito ka magtamang. Ha? Hmm? Si Akan. Si Akan din na. Si Alvin may wa pa. Si Atan kay dili man ta na mahatag anak. Sino pa pa din na? Wa zero sila. Ano nagko pa sa papa? Karon? Si Atan kay di man na mahatag nito niya. Nagitimbang. Gikuan tingali ba? Daghan siguro an. Di kanang siya nang gitawag tingali. Timbangan na magkasi gusto anang. Nagangkaon lagi. Kasi may gamay yan. Ari mag-ilag timbang sa pag-ibig. Unsa ang pagkuan og dili ma Basta pang talin ni buli na ron. Ang kulo kari ko. Ito buhat din kakos. Ako lagi may pumako. Ay namin ginuo ko may lain. Tulo. Tulo o tangkod? Ko tulo sobra. ilang gramo na. Tinawag do. Pila? Agad. Preso no? Kuan na di tarong ako no di nang pa kuan man kuan. Kami Ero. Dos na. Pila 3-2? Wa ray libo na. Tagpilay kilo. 3 man tila. 3 ba hatag mo dai? Oh, 3 ra. At to kas gawas ana na. Tagat tak. Asara na. Kuan ang usa na timbangan ang usa ko no. Ang isa. Uy, ginoo ko. Kuasa Sani kuasa. kini. Kuasa me. Timbang sa me. Ikaw may Murag mako. 960 na Ate Gomar. 960? Kabayan ba na kay 4 kilo man na. Dua ra gamay na. Maora ni. Gamay diferensya na. Ay, dos. 3/4. Gusto port ba? Jo. Wala ma-tripod ma. Wara? Wara. Pila man pud na. Report tangkod. Balansya jo. Distripot. 4.65. Okay. 825 piso rin labaw. Amor ba? 9 pila na 9. Pila to isa ganina 9. Man Porte. na samdan man na doy imong gipana. Giana kauitan sa ilang kuan. O dyan na ikan get asara gani. Si Bukbuk dai mero managat. Wa ka dito bisas kasal. Karon. Kasi gikasaw. Dito ba sa may gabi. Agabi eh. Kinsa may kas? Pila? 60 re. Nja. Kakaring isa murag. Ito? 25 ba ka? Apo? Mao na ba yan ito? Pero asara ito? 825. Piso ko na de, piso ra diferensya. Hoy, friend mo ni Maisi. Akan isang Facebook. Wala ka na ho. Pakuha ni may si Ares. Ina ka wa may laing isda. Ano ko no. Baby. Bu apa sa beli ko ata beli ito bailon. Apasan mang kunisa. Lex, mag-init sa og tubig. Dong as dere ba sa Ako gadungag nako ang kape ba? Oh, gagmay. Side maranay ko no. Gagmay. Man wa may dagko ang nakuha. Magko pa pod pa do. Pero kaon naman. Mao damo di mo dagko anak kay kuan man. Lagi. Saon man po. Na anam. Lagi saon man po mo po kuhaan ko pinabi. Mao jud. Asa? Napon? 150 tong ka ano na. Dai makatawag ka dai tuba atawgi ko no ka cellphone dai. Wag TL bitaw. Promise akong asbay. Kitong pikas nagapalit to. Ada, may taman. Jamu ba kuno lain anak. Jamu pa. Jamu. Jamoy na nagat. Jamu na nalangaan. Pamakawat kung